God's word renews the mind. Unsa ang pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo magbag-o sa atong hunahuna, magpabag-o sa atong hunahuna. The Bible changes the way we think. That is why kinahanglan magbasa ta og Bible kay pinaagi lang sa Bible mausab ang atong hunahuna. Ha? Tungod kang itudlo sa Bible, sukwahi gid na sa itudlo sa kalibutan. When we regularly read Scripture, fear is replaced with faith. Kung regular ka gabasa og Biblia, mahulipan ang imong kahadlok sa pagtuo. Anxiety is replaced with peace. Ang imong kabalaka mahulipan og kalinaw. Pero di ka gabasa og Bible, pag naa ka sa anxiety, naa ka sa kabalaka, murag mahugno ang imong kinabuhi. Murag magsalimuang ka. Pero kung gabasa ka sa word sa Ginoo, mahulipan siya. Bisag anaay kabalaka, dunay peace sa imong hunahuna because you know nga mauni ang gisulti sa Bible sa imo. Diba? John 14:1, let not your heart be troubled. Diba? Ayaw kabalaka. Ingon ang Bible. Tapos naa ka sa anxiety. Ma-remind ka sa word sa Ginoo, ayaw kabalaka. So, naa kay peace sa imong hunahuna. Kay mahinumdum ka. Ingon man ang Bible nga di ko dapat mabalaka. Confusion is replaced with wisdom. Kung nalibog ka na sa imong kinabuhi, nalibog ka na sa imong kaugalingon, nalibog ka na sa imong mga decision na himuon sa imong kinabuhi, kung gabasa ka sa Bible, mapulihan o kaalam ang mao nga kalibog nimo. Timan kini, ang hugaw nga bintana nga naa sa gawas, iniglantaw nimo ang tanan nga imong makita, mahimong hugaw. For example, kana window glass na siya. O niya, puno og hugaw ang gawas ana og naa ka diri sulod. Iniktan-aw nimo anang mga nasa gawas, for example, sagbot, imbis green kay puti naman ang kahuya na. Nainit siguro kay sa gawas, kabalong abog dayon kitaan nimo. Ha? So mahugaw tanan ang imong makita diya sa gawas. Likewise, Christian should guard or ingon pa dira, what enters the minds, saan naman to? A dirty window makes everything outside appear distorted. That's why cleaning the window changes the view. Para mausab ang view sa maong gawa sa imong window, kinahanglan nimong limpyuhan. God's word cleanses our spiritual perspective. Kung gabasa ka og Bible, mausab ang imuhang espirituhanong panglantaw. Kung gabasa ka og Bible. Pag di ka gabasa og Bible, abinin mo tanan na imong ginahuna, mauto ang sakto. Pero kung gabasa ka og Bible, mausab tanan. Even ang imong plano, nga kaniadto siguro imong plano kay ikaw ra gyud ang nasayod, pero karon kay gabasa ka og Bible ga-rely na ka sa sulti sa Ginoo sa imo. Nag-rely na ka sa pulong sa Ginoo kung kini ba kabubuton niya, plano ba niya, o di ba niya plano, di ba niya kabubuton sa imo. Nya tungod kay gabasa ka sa Bible, makakatuon na ka sa pag-ampo kaniya aron mangutana kunon sa kabubuton niya sa imong kinabuhi o sa imong plano. Manang importante nga magbasa kita sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang mulimpyo sa ato ang espirituhanong panglantaw.